po'y tirada. Wa jud kay diskarte ba? Wala ka anong tao maring. Umaring kita, kumaring. Sa ganina ha? Kabalo ko ana ba? Hoy, ako mata! Mingawa ani ay unsa may buhaton ani ay. Ay nako, kanang malinaw ko ba? Mulaag na lang siguro ko ani no. Wa man gyapon ko madaw-daw ani. Maita, pait pa sa gugma. Mulaag na lang siguro ko ani ay. Tuon na lang siguro na ko si Maring kay magmarites me. Tuon na lang na ako tubig kay mingaw kaayo. Ayo. Ayo. May tao dire wala. Unsa man Maring? Unsa may lingaw ni mo Maring? Wala lagi Maring. Unsa may chika na to karon Maring? Kuan ba na kay kwarta dara? Unsay kwarta? Wala kung gani ko naligo kay ulay ipalit og shampoo. Kay gwa mo adi ay ka naligo di ay. Ikaw naligo ka. Siyempre basta gwapa maligo jud na. Pink ka. Gwapa di ay ka. Dadi na ta maglalis ana ay. Pares man tang gwapa. May gani nakabalo ka. Nakay kwarta dara. Wala gani no. Naabsa ko derebe kay kapoy kaayo. Sama dito ata ring lingkod. A few moments later. Maray mangwarta ta. Unsa po'y tirada? Diba apod di mo oy? Wa jud kay diskarte ba? Unsa gani no? Mangwarta ta kay tay kwarta. Sige tara. Maring ka ka anong tao maring. Maring kita kumaring. Ana tuuna tuta. Kon! Uy! Unsa man? Amitig mo ni mo kulba. Unsa mo pa daw na daw? Istoryahag na maring. Oh no! Naki kwarta dra akol. Naa! Nga naman, unsa mo na yung kwarta di ay? Manidaw sa kol. Unsa? Ah, grabe hap good. Manidaw na yun? Ah, sige, sige. Oh, Kung makatag-an ka kay among ibalik sa imuhang kwarta. Kung dili ka makatag-an amuan anay. kuyaw ba good? Oh, sige, sige. Unsa mo pa daw nangatig mo daw? Tigmo, tigmo. Sa gamay pa, gipalangga. Sa dako na, gituba. Sige na ha? Nya, tagay sa ko pila ka oras ha. Una-una sa ko. Ginagawa mo. Ay, managkanta ka. Tara. Isa ganina ha? Kabalo ko ana ba? Ay! Kabalo ko ana! Sando! Hoy, ako mata! O, diba? Kwarta-kwarta. At sakay. Halito ta. Ha? Ginagawa